tinuod no kanang ang importante ra gid nga hinumduman nato kanunay nga ang kinabuhi nato dili gyud kanunay kalipay. Nagi mga pagsulay, mga talagman, di kinato masabtan unsa gyud tuyo sa Ginoo. Pero ang ato lang iyan gitugutan ana gyud say mensahe, no? So ang para sa mga magtotoo ang hagit nato nga haluyos sa tanang mahitabo magpabiling itang matuuhon sa Ginoo. Salig niya nga sa mga panahon ngayon ani ilabi na gyud dili kita niya buhian, no? Ang importante nga magpahawid dito sa Ginoo kanunay magpaduol ta niya, no? Sa mahal nga Birhen Maria, alabi na ang Birhen sa regla, napamatud-an ni sa daghang higayon sa atong kinabuhi nga naagid siya uban nato. Mo ni rason nga daghan sa ato bisan sa mga katalagman, di gid mawad ang paglaom tungod kay nisalig man ta nga nata inahan. So importante nga magpahawid sa tas mahal nga Birhen, no? Okay nga kita mohawid pero basin makabuhi ta kay tawhanon ta kaayo. Pero magpahawid ta niya sigurado kita nga di ta niya buhian. Inana ang gugma sa inahan.